Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan ng samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Dinhi ning misa atong padayong iampo ang panagpasayloay sa mga katawhan, mawagtang unta ang pagdinumtanay sa atong mga kaigsuunan, labi na gyud tali sa mga nasod, mahunong na unta kini mga gubat o mga kagubot. Ang ato sang mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit og atong mga slots dinhi aron matuman ang ato mga proyekto. Hatagan unta sa Dios nung pasaylo ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, na nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluhianon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya, kay pinaagi niini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo, ug maangko namo kanunay ang imong panabang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong og mibarog didto sa kalayo ug nagampo sa kusog nga tingog. Tungod sa imong ngalan o Ginoo, ayaw kami itugyan sa kadautan sa kahangturan, ayaw kawanga ang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhai sa imong kaluoy, tungod ni Abraham, imong minahal, ni Isaac, imong sulugoon, ug ni Israel, imong balaan, nga imong gisaaran, nga imong padaghanon ang ilang kaliwat, sama sa mga bituon sa kalangitan, o sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naut-ut kami o Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, naalaot bisan diin sa kalibutan ni ining adlaw tungod sa among kasalanan. Karong mga adlaw wala kami hari, propeta o pangulo, walay hinurot pagsunog, walay sakripisyo, halad o insenso, walay dapit nga arang kahalaran sa unang mga bunga,
aron makapahimot kami kanimo. Apan uban sa mga hilsulon nga kasing-kasing ug sa mapaobsanong espiritu dawata kami, ingon og mga hinurot pagsunog nga karnero o baka, linibo nga pinatambok nga nating karnero. Busa dawata ang among sakripisyo diha sa imong atubangan karong adlaw, samtang nagasunod kami kanimo sa walay pupanagana, kay ang tanan nga nagasalig kanimo dili gayud kaulawan. Ug karon nagasunod kami kanimo sa bug-os nga kasing-kasing, nahadlok kami kanimo og nagaampo kami. Ayaw kami himua nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Palingkawasa kami pinaagi sa imong kaybulungang mga buhat ug hatagig himaya ang imong ngalan o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ang imong mga paagi, O Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Agak ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako. Tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Maayog matarong ang Ginoo. Sa ingon iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudloan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto
my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pesos. Og tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginla nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, baniaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kundili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang usas mga gitudlo sa Ginoo karon nato kinig yung pagpasaylo. Lingay mong tupad, ing nakusog ba kang mo pasaylo? Ing na ko no. Ing na dali kang mo pasaylo o dugay. Narabatay kanisang pangbatasan ba nga muingon ta nga dili pa ko ready, di pa ko ready, tingali later mo pasaylo ko. Saman dali mo pasaylo o dugay?
Mao na. So kining atong gi paminaw karon nga istorya, dunay sulugoon nga gipasaylo siyang agalon unya wa siya mo pasaylo sa utang sa iyang isig kasulugoon nga gamay ra unta kayo pisos ra ang iya milyon pasaylo, gipriso siya balik. Pasabot ang Ginoo di ay magtan-aw sa atong binuhatan ngadto sa atong isig katao. Kung tan-aw ganis Ginoo nga bati tag binuhatan, bati sad siya pagtagad nato. Agad-agad ra ba? Pero sa inyong paminaw kining gipriso niya nga kadtong iyang sulugoon, kung mangayo tog pasaylo usab, iya katong buhian. Sa inyong paminaw, buhian dili. Ang Ginoo dili man gid na mamakak, dili sana siya musupak sa iyang nature. Ingon man siya pasaylo og kapituan kapito, og mangayo tog pasaylo, iya ra sad tong buhian. Pero ang gibasihan mao ang kasing-kasing atong tawhana. Unsa may iyang buhaton? Ang una ganyang buhaton, iya o sa tatong buhian, kadtong iyang gipapriso. Una pasad siya buhian, kay mao naman to'y gibasihan nga nung napriso siya. Sige, kanang imong silingan nga wa na'y agianan kay imong gikural, imo nang pagion, dili. Kaya di ganina ni mo paagion, di jud ka kaagi sa dalan or sa agianan padong sa langit. Alihan sa nas Ginoo. Nya moingon dayon ka, Lord, agi asad ko, tagay kog chance, yung Ginoo, gubasa ng koral sa imong silingan aron makaagi. Kaya makaagi na siya, paagion sa tika. Kaya kuha mo? Mo na maginubanay na taros atong mga koral. Labi na yun mong naay koral nga nakababag sa agianan sa inyong silingan. Kay portigin ninyong dawaan ang inyong yuta, di yun mo kahatag o pabor sa silingan, at di sa tatagaag pabor dito sa langit. Una, diri sa unang pagbasa, ang resulta sa mga tao nga dili mutuman sa sugos Ginoo, nagpakiluoy ang si Asarias ngadtos Ginoo tungod kay purti na gid nilang lisura na nga ut-ut na sila, wa na sila'y hari, wa na sila'y propeta, ngano man tungod kay ang ilang gibuhat mao man ang pagpataas. Nagsigi na sila simbag mga Diyos-Diyos, wa na sila mutahod sa Ginoo, kusog na sagay silang mudumot sa ilang isig katao, hasta gani ang mga propetas Ginoo nga tarong, ila namang gipang patay, tungod kay di na sila gustong sultihan, nga ut-ut gyud sila. Tanawan ng tao nga di gyud mo pasaylo siyang silingan, unsa may nahong ana. Kana bang di gyud mo pasaylo ba? Dumot to the max gyud. Unsag nahong? Blooming or gloaming? Oy, ngit-ngit kay nagnaong. Di ka ganahan mo tanaw sa naong. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ing na tanaw ni mo sa akong naong, gloaming or blooming? Siya pangutan kay ayaw judge sa imong naong, siya mo judge ni mo. Ing na unsa man ko diri imong tanaw, nihayag akong naong o ningit-ngit. Hayagon kog naong, ingon sa nang uban, wa naman kay buhok hayag kag naong. Dili na maoy, dili na mo buhok ag makapangit-ngit o makapahayag. Karon porting kusuga aning paghatag aning commercial nga ang naong papution. Gastuhan gyud ang naong papution kay para mura kag hayag kay kag naong, nindot kay katan-awon kay puti kag naong. Oy, og ang imong kasing-kasing itom,
naa kay gidumtan na kanang imong naong mununot ra gid na. Ang paputia ang imong kasing-kasing. Sige gyud pasaylo, sige pasaylo. Ana. Nabitay mo sulti nako ba ingon din siya, pader. Kani bang akong igsuon nga magsigig pangayo na kog kwarta bisag naa sila'y trabahos, ari lang yapon magsalig nako. Unsa man sigihan akong hatag. Nya sige ra bang sugal anang swertres, siging sugal anang swertres. Nya ari nako mangayo og bugas hapit na lang kada semana, ari nako mangayo pero naa sila'y sweldo, siging inom, siging sugal anang swertres. Nya mangilad na ba nako usahay na ako no siya'y sakit, na ako no'y palitunong tambal, sige lang yung pangayo. Unsa man sigihan ni nakong hatag. Kamo, unsa may inyong tubagan na? Ha? Gubot na mo. Wa sa ko katubag dayon kay otro man sa kong naa sa sitwasyon nga ingon ana. Mo na niingon ko, siguro alang nga di ka muhunong og hatag sa iyang gikinahanglan aron mabuhi. Aron mabuhi ba? Pananglitan pagkaon, tagaig pagkaon. Ayaw na lang ng kwarta. Sige magsugal pa din ako. Pasugal na lang tagailag pagkaon. Ayaw lang ng kwarta kay isugal man to niyang imong kwarta. Pagkaon lang. Og tambal pa din. Tagaig tambal. Pero kwarta gani pangayoon, limit lang, limit. Og tambal, tagaig tambal. Hangtod mamatay. Kaya sige inom tambal, mamatay naman ginamadugay. Pero ay lang ng kwarta, kay kita naman mo nga sugarol kay istanan, bisyoso, isugal ra na siya, isuyo pra na tingali. Pero ayaw jug hatag, ayaw jug hunong og hatag sa iyang gikinahanglan. Kana kung naasa kay ikahatag, mao na pagpasaylo kay usay gun mo dumot man ta mo ingon man ta di na kumuhatag nimo, sige lang kadiag sugal, sige lang yun. Ayaw tagay lang, pero ayaw na tong kwarta. Tanang niya din hinato magsigbalik-balik o ganhi sa gunsa nalay pasangil muhatag mangyapunta pero kusagaran bugas 5 ka kilo niya pagkapinagamay kwarta tag 200 igo lang sa ipliti niya gila sa nang gamitog suyop gamay ra sa silag masuyop kay tag 500 naman kuno ang kuan kanang mahal man kuno na ang 100 sa una 500 naman kuno karon ambot wa ba kamo barato kay basig ni kusog ang supply kay kanang presyo aning mga palitonon supply and demand principle man na og daghan ang supply mo barato og jutay ang supply mo mahal nya unsa inyong paminaw ron ni mahal na ni barato. Ako bitaw nagkatawa ko ba kay usa sa mga binuang nga timailhan anak katong diha pa ko prisuhan ba sa prison ministry usas timailhan na kana ko nung sigig soyop kaning kamot magsigig singot unya bugnaw ang nagsulti sa nako anak kana sa mga manuyupay nga akong suod mo na inig pakalawat nako kamot man kalawat igana akong itugkad ang akong kumingking sa pad sa mudawat tinuod gyud katong mga bag-o pa kong sigdas prisuhan 2014 igpakalawat nako pastang bugnawag mga kamot kasagaran iba bugnaw murag tubig kana yung murag bitag ice kana murag ni humor sa ice mana de ko lawas ni Kristo igana nako bugnaw nako manuyupay ito Kristo manuyupay ito. Pagkusog na atong sige na yung dinakpanay, pinatyanay pa, daghan na kayo. Nausap-usap yun. Na daghan na kayo ang mukalawat na ko dito sa prisuhan nga. Di na yun, kuan ba, di na yun bugnaw kamot. Sa una, matara mo ito akong tanahon, nasigag mata, murag plus light. Hasta kamot na. Anak ko na ko, di na kayo, kuan da, di na kayo bugnaw o kanaganing kamot. Anak. Karon ikalawat niyo nako ako na naon ako kamot ana. Igana manuyupay ni. Karon nanasag ko yung mga misa, labi na ka na mga common nga tao akong misahan.
Kana bang, common lang yun ba? Igana na ko. Nisugod na biya siya bugnaw ang mga kamot. Nako, ayay, daghan naman sa itong bugnaw. Wa naman tato'y bugnaw kaysa unag kamot inigana. Karon ni daghan naman sang bugnaw. Mas inikusog-kusog na sang supply. Mga kuala ning ako ba, binuang lani. Pero bisan pa man ana, mga taong bisyoso, ato gyapong pasayloon. Pero naasad ang itawag og kanang prudence ba? Careful ta nga muhatag. Ang iya lang yung need mo ihatag, dili ang iyang mga bisyo. O sa pagbuhat na to ani, kinahanglan ang atong kasing-kasing way pagdumot. Kay kung naay pagdumot, sige tagtabang, unya siya sige ra sag binuang, madugay mo ingon kita, bahala nakas buhay ni mo diha. Adili kita mo ana. Pero prudent lang tang muhatag. Kadto lang yung nakaigo sa iyang panginahanglan aron mabuhi, dili sa iyang panginahanglan alang sa iyang bisyo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta dinhi nga, sige na hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Kita sad kinahanglan yung mahinumdom nga angay gitang maluoy sa nanginahanglan. Niya kamo, naluoy mo sa panginahanglan ron sa atong parokya. Naluoy mo wa kana pamalit yun mong slot. Bitaw, kay paspas na kaya itong trabaho sa kumbinto, niya wala pa yun tayo ikabayad sa tanang contractors. Pero improve na magyud atong halin. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 13,615 ka slots, pero naapay 46,385 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang ato sang HN nga HS DCHS din si Piat Consulti, Divine Cleansing, Healing and Strength na nasa tayhalin nga 4,076 slots, na pay 25,924 slots nga kaning available, tag 200 pesos per slot ni siya. Ang ato sang 22 slot challenge sa DCHS nga tag 4,400 na nasa tayo na dawat nga 97 ka challenge. So atong pakpakan ang namalitaan na salamat kayo. Malipay kita ning mga tawhana nga naluoy nato. Nya manghinaot ta nga kita sad mahimo sang maluluyon sa uban. Mo nang dinhi do na gani mo duol, nagitay itunol, dili mo lakaw nga empty-handed. Pero ato lang sa gyung ilimit kay daghan man sa gyung kayong mangayo. Og niining tanan nga atong gibuhat, pagpaila kini nga nagsigi tagpasaylo sa atong isig katao, nga wa tay pagdumot, wa tay pagkondem, wa nato sila prisuha sa atong pagkalagot nila, kung dili gitagaan nato sila higayon nga makaduol nato, makapangayo haron sa tiya mangayo ug moduol sa Ginoo iya sa tang tagaan kanunay. Manindog ta. Magampo kitang Ginoo mga igsuon ngadto sa Dios ang atong amahan nga mapasayloon kaayo ug manggihatagon. Mapaubsanon kitang muingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan nga nalingkawas pinaagi sa dugo ni Kristo, magkinabuhi diha sa panag-uyon ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang Kristohanong mga simbahan matigom ug magkahiusa diha sa usa ka ebanghelyo sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga magtiayon makat-on sa pagpinasayloay o sa pagsinabtanay sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga kitang tanan makakat-on sa kaluoy ni Jesus o sa kinasing-kasing mopasaylo sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuohong mihalin na makatagamtam sa tunhayng kalinaw dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Langit nung Amahan, amumaha kami kanunay sa imong gugma. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mugma, sa gumaog santusan. Kining manok, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliyah, ihatag na kanamo, ulangit nung Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga kining makaluwas nga halad, magpalingkawas kanamo sa among mga sala, ug magdala kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manyasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang akabing nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian.
sanautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulog lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi iulan aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa taong ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi
Magampo kita. Ginoo, kining santos nga pagkalawat, magbaskog unta kanamo, ingon man, maghatag kanamo sa pasaylo o panalipod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nung pasaylo. Way limit. Apan kini mahitabo rasad kung wa say limit ang atong pagpasaylo sa atong isig katao. Salamat sa manggihatago natong mga kaigsuunan nga way limit nga sigig palit na tog slots na apay available nga palitonon nga mga slots ang SBF DAG para sa kumbinto tag 500 pesos per slot, ang ato sad nga Divine Cleansing, Healing and Strength special slot nga tag 200 pesos, na asad ni 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos nga challenge. Nya ang ato sang DSAP atong investment slot nga tag 500,000 pesos available pasad, pwede pa mo invest anytime. Nya ang ato sa mga kaigsuunan karong igpista nato pohon sa Abril, atong ipahibalo nga manghatag tagbugas sa kategory C ug D. Kategory C ug D. Katong ato mga pobre gyud kaayo nga mga parokyano. Ang kondisyon lang nga mutambong sa chapel recollections. Unya kung dili makatambong sa chapel recollections, sa ato dinhing Paris recollections, unya sa Lunes Santo ug Martes Santo sa gabi. So ang dili makatambong sa recollections, Lenten recollections sa atong parokya, dili matagaan og gamayng hinabang katong 5 kilo rice o mga noodles. Ang atong bisag kategory C ug D, basta di katambong sa recollection, dili nato tagaan. Ay unsa man ni siya para pagpakita nga kita interesado sad nga muhatag sa atong panahon sa pag-adtos Ginoo. Di lang kay magpaabot ang sigihang tunol, mo exert po effort nga moadto sa Ginoo. Muna tambong gyud mo sa atong recollections. Kamong kategory C ug D. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa pagdalan ug pagdawat sa binilhon mo lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.